Biba Berhen Sarigla. Mayong buntag kaninyong tanan. Hamubo nga Ebanghelyo ni San Marcos, no? Unya kun atong tanawon murag putol, mubo putol. Pero kung atong eksaminon, puno kini sa pagtulunan, no? Labi na kanato nga mga magtutuo. Ilabi na kanato nga adunay debosyon sa mahal nga inahan sa Birhen Sarigla. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Lisod to nga kahimtang ni Jesus, no? Nainomdom lang ko sa usaka, kasi natian po sa usaka inahan nga adunay anak nga nalisuan sa pangisip. Ang iyang anak dili pod pirmi nga magpakita sa iyahang pagkabuang, no? Most of the time sober, kalma lang. Pero kung musugmat na gani, mahimo siyang violente. Nya kung mataimingan siya nga naa sa gawas, he can be destructive. Mauna nga every time nga musugmat siya na pagkabayulente, makaguba gayon siya o kabtangan, maintag og ilahara sa uban man nga mga silingan, makaadto ganig tindahan, buak yun na tanan dito. Kinsa may muadto in town ang inahan. Mangayo og pasinsya, ngayo og pasaylo, ug ingnon lang ang tag-iya, ako raning bayran. Ug dako-dako gani nga kantidad, mingon ang inahan, ako lang ni siyang data-datahan. Wa manggay laing makaila ug makasabot sa anak gawas ang inahan. Isalikway na sa mga kaparintihan, even sa mga igsuon, ug dili na gani mo angkon apan ang inahan, bisan pa sa kangilad sa iyang anak, andam gihapon siya sa pagdawat ug pagsabot sa iyang anak. Apan sa sitwasyon ni Jesus, dili kini mao ang nahitabo, no? Actually si Jesus nasabtan most of the time, gidawat, misabot sila sa dihang si Jesus nangayo sa mga masakiton. And that's one reason nga nung adaghan ang misunod kang Jesus, nalipay sila, nagbuhat og mga milagro si Jesus og ila kining gisabot og gidawat. Ilabi na ni atong pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Extraordinary nga performance ni Jesus. Gidawat, gisabot siya sa mga tao. Apan sa dihang si Jesus, nakighigala sa mga makasasala. Nakiguban sa mga makasasala. Naghatag og pasaylo sa mga makasasala. Siya ginganlan og buang. Sa dihang siya nangutana,
umikwestiyon sa paagi sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod sa pagpraktis sa ilang pagtuo, sa pagpuyo sa ilang pagtuo. Aduna lang mga pag-question, pagpangutana si Jesus. Ginganlan na siya og buang. Kay wala naman masubay sa ilahang gusto o panglantaw ang gibuhat ni Jesus. Apan there was nothing wrong. There was nothing wrong sa gibuhat ni Jesus nga ilang gi-question. Kay nagpakita lamang si Jesus na siya nagdala og paghigugma. Nagdala sa pagtulunan sa kaluoy og pasaylo. Nga bisan kadtong mga makasasala, bisan kadtong gisalikway sa katilingban og sa mga kadagkuan sa templo, sila angayan gihapon sa paghigugma sa Dios. Sila angayan gihapon nga makadawat sa kaluoy o pasaylo sa Dios. And there was nothing wrong with that. O gi-question ni Jesus kining tanan nga mga panglantaw nga sukwahi sa mga panglantaw sa Dios. Ilabi na sa hisgutanan, sa paghigugma, pagpasaylo, kaluoy, pagkamanggihatagon. O gibarugan ka na ni Jesus, o wala siya mahisabti. Ginganlan siya buang. That's not easy. Dili sayon, dili dali. Ang pagsunod sa tinud-anay, o pagpuyo sa tinud-anay, sa atong pagtuo. And kini, usa ka reminder lang, alang ka nato sa mga magtutuo. Natural or dolisod nga ma-misunderstood. Kanabitaw dili ka masabkan, kanabitaw bugal-bugalan ra ka usahay, kanabitaw usahay katawaan ra ka. When you are doing the right thing, kung nagbuhat ka sa maayo, kung imuhang gibarugan ang katarong, kung imong gibarugan ang mga pagtulunan sa imong pagtuo, but there are people na dili mo dawat o dili mo tuo, hinunua katawaan ka lang o bugal-bugalan, and there are many of them, ilabi na sa panahon karon. And that is the challenge. The challenge to be misunderstood. The challenge to be kanabitong binuangan ra ka og bugal-bugalan og dili tuuhan. Kung sa isbutanan sa paghigugma og pasaylo, taliwala sa mga pagtulunan nga dili nahaumna ni ining tanan. Nga naa ang kayugot, pagdumot, ayaw i-compromise ang pagtulunan ni Jesus. Even if it would take misunderstanding or aan ka nga buang. Ayaw isukli, ayaw ibaylo ang imuhang kakayahan sa paghigugma ug pasaylo, taliwala sa kultura o value sa pagdumot nga maoy mupatigbabaw sa atong panahon karon. Bisan og wala ka na mahaum, kay ang tanan ang gibuhat, anaana ang pagdumot, anaana ang kasuko, anaana ang iyang pagkaiya-iyahon, anaana ang iyang pagkadalo, ayaw pagsunod. Barugi. It's okay to be misunderstood kung ikaw nagsunod kang Kristo. Okay lang, bisag katawaan ka. Okay lang, bisan usahay ang mga anak,
katawan ka, bugal-bugalan ka, if you give nga maghatag ka og mga advices kung unsay matarong, kay ilang gusto ang sagot ka mamurag, wala naman ka sa panahon. Ang pagtulunan ni Jesus is timeless, dili time-bound. Ang paghigugma, pasaylo, ang pagkamanghitagon, it encompasses time. Walay uso-uso na, pirmi yun na, barugang yun na. Mao na nga kanang unang pagbasa nga sulat ngadto sa mga taga-Hebreo nga gipakita nga sa daang testamento nga ang halad mao gyud ni dugo sa baka, dugo sa karnero, isablig ngadto sa mga tao aron mawala ang ilahang mga sala. Mingon ang nagsulat ngadto sa taga-Hebreo, sa panahon ni Kristo, ang iyang dugo mao'y iyang isablig ngadto sa katawhan. Ang iyahang kagalingon nga lawas mao'y gihalad instead of baka, instead of karnero. And he is talking about the sacrifice. And that is one challenge. The sacrifice to be misunderstood tungod og alang sa pagtuo, tungod og alang kang Kristo. Ugunya ayaw kabalaka. Kay there is always the mother na makasabot. Ayaw kabalaka. Kaya ng atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria, kanunay nga makasabot kanato. Kanunay nga magauban kanato. Kay siyara ang dunay ideya nga nakasabot mismo sa iyang anak. Gikan pa sa pagsabak. Gikan pa sa pag-announce sa anghel ngadto kaniya. Sa iyang pagpanganak ug iyang pagpadako kang Kristo, siya aduna nay ideya kun kunsa ug kinsa si Kristo ug unsay iyang misyon ngadto sa katawhan. Busa dili angay nga mabalaka kung kita mo barug sa atong pagtuo, kung kita mo barug sa atong mga pagtulunan sa atong pagtuo, kay anaa kanunay ang mahal nga inahan, Birhen Sarigla. Biba Birhen Sarigla! Manindog kita.